May katag-post sa social media nga pagpang-hijack matud pa sa usa ka POJ sa Cagayan de Oro City, gikonsiderang fake news sumala sa kapulisan. Nag-post niini sa social media, gipatawag na sab sa kapulisan. Ani report. Dili tinuod og walay lain nga witness o nakahibalo. Kini ang migawas karon sa gihimong follow-up investigation sa Agora Police Station sa Cagayan de Oro City. Human nga mikatag sa social media nga adunay pagpang-hijack nga nahitabo. Sa mong social media post, nag-ingon nga pasado alas 7 sa gabi usa ka bugo liner nga POJ ang gi-hijack sa 5 ka armadong lalaki. Tulo niini adunay mga dala kunong kutsilyo. Gihulga kuno ang driver o gipadala ang jeep sa mingaw nga lugar. Gipaagi kuno kini sa Galaxy sa JR Borja Street sa Barangay Gusa. Dayon milahos padulong Divisoria area. Nakuha kuno ang mga alahas ug kwarta sa mga pasahero ug dayong sibat sa mga sospek. Human mikatag ang mong post, gilayon nag-imbestiga ang kapulisan sa mga POJ sa lugar ug negatibo kini. So kani nga report no dili ni siya tinuod. So isa kini nga fake news na nakahatag og alarma sa atuang dakbayan. Gilayon nilang gisubay among individual nga nagpost o gipatawag sa police station. Lakip na ang pares kuno niini nga giingong na biktima sa mga tulisan ug migawas nga dili sab kini tinuod. So ato silang na istorya atong na find out nga dili gid tinuod, walay nahitabo nga inato nga insidente. Human maimbitahan sa police station ang nagpost sa social media. Gidilit gilayon niini among post ug nangayo sab og public apology. Pahimangno karon sa kapulisan sa publiko nga dili magpataka ug pakalat og mga sayop nga impormasyon nga posibleng makadaot sa kahusay ug kalinaw sa dakbayan. Kauban si Jade Gabas, Cyril Chavez, One Mindanao.